Okay. Nay gamay na pa. Ha? Ato motor agi dira. Okay, balik concrete road, mga video ta. Off-road again. Okay. Tick. Langkat eh. Walang patuon eh. Nice kain, Max. Ay, sapa. Lambi. Lambi lang. Lam. Yan ang balay. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia. This is what they call ride. Pangpang na dira. Mablaw tadi ikut lam. We'll be back. Oh, agi yan isi kan mga kalapukan na. Tanggung kayo, hindi na ito. Tanggung kayo. Kana escort na mo kana pick up sa likod. Na. Oh. Ongoing na construction din ay isa. Kuan day. Oh, kana may concrete tapit na rin man eh. Balik na magariwan naman na ni. Unahon ka. Dal. Mura di ko sikat ka vlogger no. Okay, part 2. Atong gi-post ka jud kay kurbadahon nga downhill. Si mag-speed do ta. Ay pa no. Manggahan farm. Daga mangga. Op. Tagak na. Off-road. Sorongan eh sa tupikas. Op. Okay. Sole Dio Gloria. Oh. Aman. Ha? Wala na tamba. Oh.
Okay pa, bukid, sorry. So, may background na nagkuhan ba? Kaning video ha, may background na nagkadong Kalpir Road ba no? Oo. This video is brought to you by Subuanon Explorer. With Engineer Christian Ilaya and Engineer Ricardo Chong Tumulak and yours truly Vince Tumulak going to 3911 Farm. Handheld camera lang sa ato. May payag Al. Payag ni Al. Oh. Wala. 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 Ato pa ako ba ako. Ato onda na. Oh, basta ano. Okay. Pati mas ganun niyo eh. Natindahan niya to, Col? Natindahan niya to? Ah, ilan? Walay. Unsa man diri? Daw, unsa diri? Unsa ni? Unsa ni diri? Ganon. Oh. Spot na. Ngopot ako ha. Upload. Tangog kayo. Kay gaawan tibok kadlawon. Awan nan jud ko gabi eh. Pagbog kayo. Hyper pagod ko ron. Sige. Ah? Guba yan, Farm? Pero okay ra, gamay rin ni gasto. Oh. Dap. Cebu City, mini dap. Cebu City. Atas barangay dap. Ay, ma'am. Mau na ni. Ang sama ni diri? Mga kapitan. Kapitan ng mga konsihal. Gawin niya lang kapal nito eh. Oh. Lugsong. Agoy, tagsari sipya tani day. Tagsari sipya da. Ha? Asa? Oh, video. Ta, kani. Inalog. Lulu. Musumpay naman sila ni Kitis. Mulis musumpay. Ay, bantag. Gi. Oh. Lulu. Lulu.
ikaw? Ha? Mau na ni? Nahis mo to? Opo. Oh, nag-hike kami. Kaya di pa na yung ako. Abi mo ba ano ni? Kaya sa video mao na. Ang mais di gul. Mais ug lamas. Abi na buyot bi. Ha? Oh, mais may gingon ni. Wapo nagkain siya. Oh, signal diri. Oh, diri. Kana. Adli ko kusog ito ng wala be. Tagan tagtulog ka. Tulog ka. Manok ka to. Ayan dyan. Ha? Tagan tagtulog ka manok. Iya? Oh. Yaw lagi. Tulog mo ba? Ipahihaw ko. Yo. Chat mo. Unsa man ihaw nun tol ang kana mga reject na ba? Oh, nagol. Oy. Chat din ka no. Liro bilang mo iro kal. Aray ba uno ni hambat. Dugi. Ayaw hambat ha. But ano siya? Ang bantay niya. Ayaw ko nagtulong ka ba? Kamal. Di na patag ka sa. Pan. Ang pan, gipalit, gisuod sa buyot. So yung motor eh. Hello, Vince. Lango ka? Abli ba? Hatag ko. Nasito ba ako sa dama? Ito. Magmagdiro din. Ayaw, gambar to. Badi. Hindi mo badi pero hindi talaga ako lagi. Sige. Ba't ka rin paano? Ito, gidalo sa unang ito. Gulwani mo? Badi, mahugaw ta badi. Kuya, magbita ko kuya ta. Oo. Kani, napang nagiro ka lain lagi. Gamay. Badi. Ingon sa tinja na bro, pisok mo padaan ko. Ha? Pisok padaan ko. Oo. Dala. Okay, natulog mo. Dala tuloy mo. Oras mo bay oy. Ha? Oy, oras bay. Tapos bay kon. Unsi na lang bakya ko sa. Ay, tanaw dai. Bay tanan oy. Nag-ahag ko na agad. Bay tanan. Naman. Na. Pwede, bitay tayo buyot tol. Asa ni bitay? Kita ko sa resibo. Kani? Ang ganito ah. $950. $950. Nelson Gray. Tapos siya machine kill. Machine Gray. Machine Kelso. Dollar. Kay isend do man din. Hybrid. Pulitiro. Vale, pondasyon mo dre. Kanito? Wala mo na dre. Ako itong kuhan day. Kanong balaw yun. Puti mo.
Pag yung utanganan. At tumero pa. 4,000? Tako ano na? Natsura. Yung ito na singkit. Bago ba ba? Oo. Hangin gitu. Relax, relax, relax. Ay, nalagay na Pero ito. kung ano nung dito? Kedua na. Pengen kon, ang kulit. Oo. Ano ba daw mo dyan? Kidin yun. Ang dyan, tumero ba? Kano po ko? Nalagay ako na. Nalagay ako. Okay. Dressing. Sponsored by. What's it today? Stop. Boss Junjun. Sugbuanon Explorer. Nito sa ta, nito sa ta. Oh, ko ano gini, ko ano gini. Kita mo na ni? Mau, ilang ko na. Nagkakaon na ba ang tanan? Ah. Nagkakaon na ba ang tanan ani? Dua. Gagan kay. Ilaw kaya nga unta. Tao na bantanan kay Oh. Okay. tanan. Yan. Ah, betang sili. Sinyo atin na hatag kumili nyo atin. Wa pa nabot ay. Tulid na dinay. Ha? Kawal. Tulid na. Ha? Tulid na dinay. Tuloy dyan na eh. Ako gani mo pa ni. Dito abot tayo pagtak. Kabarog man. 300 eh. Ulit na may ha? Ha? Video. Boss, yun yun. Nakadahag ko ano, 11 ka piso. Napo kalaki sa kabayan eh ba? Kalaki ni kita ano ni ba? Ulit na may.